Sayang po, okay? Uli, asa ka to rin. Gablihan na ninyo? Wala pa eh. Kaya sa nimo eh. Dukka na ipabuti mo diri. Ablihin na ninyo? Nga, nanghina na ka, Puki. Grabihan sa nimo, asimutaw. Ay, si Karkara na, Puki. Ay, siksamok niya puki. Kaya to na niyablihan. Ika ni ba? Ano ka ni Sujing? Say, wala. Sa daw? Wala, Juding. Ari daw. Wala lagi no. Wala gani. Ay, nakoy na hinumduman. Ipatungod man siguro nagkandila. Gutom ra na, Puki. Kadako tong paano niya gikawon ganina. Gutom pagyapon na. Aw, basi wala na siya nahilisi? Muna ana na siya? Ay, basin kinahanglan ni siya ipatungod og hayag. Ha? Otro sa kada. Asam ni Spooky. Basi nagkuha to kandila. Ako sa ni patungod sa hayag general. Bahala ka di ay. Ang sam ni? Oh! Ako ni Puso. Unsa man? Na ako'y nakita pero dili kayo maklaro. Ali nga re. Ano daw? Aribi, Ano may batasan buki? Itanaw ba gani ni? di mo di makita. Huwag di ipatungod sa kandila. Di makita. Sunugan na para mahuman ni. Saan din na ni Puki? Ay basta, ano na langgod mo? Na, masunog gani na yung. Samot kita ni. Magdagkot sa kong kandila. Tanawa na ko ninyo. Tanawa ninyo bay. Ying, taawa yung. Di magkakakuha ng idea Puki. Bright, mo din spooky di ay. Ari ko no? Ay sos, may matagawa mo aging schooling. Niagi ko skula pero wa man niagi kandila. Diretso may bumbilya. Nya, huwag mo lagi nagamit yung bumbilya. VNG? Saan ni? VNG raman ni. Hinay juga brain. Dilo bro dira. Tanawa sa ninyo be. Ako rin tanawa na. Kaya si General, huwag po nila ibawaan. Ay nahibawaan. Bantay bitaw din yung masulbad ha. Ako ka na ipatungod og balik sa. Basinaan nila in clue ba? Wala nga Puki, gusto na nimo. Ari sa'yo na na pagi. Sus, huwag yung mapanighatag na ko ganina.
Nasulba na tani. Oh? Nami sa tunga sa BNG. Pag sure, diray. Lagi. Kisa na high school pa ko. Are nagi may magsuroy-suroy sa akong Uyab. dili. Sa imong uyab. Dali mo duha, bi. Asa na dapit General? Katod ba gana? Tara, ato doon. Tara.